Gialalayan pa sa mga pulis ug sibilyan kining usa ka lalaking sakay sa kolor itom nga MPV pagpagawa sa sakyanan ug gibalhin sa patrol car sa mga pulis. Samtang kining usa ka sakay nga mao ang driver nga daw wala nay panimuot, ang gidayungan usab ug gisakay gihapon sa patrol car ug parehong gipangdala sa ospital sa lungsod sa Pigkawayan. Subay sa report sa Pigkawayan PNP, ang duha nailhan nga sila Ban Mangkog Ali, 40 anyos, ug Ali Taher Musa, 53 anyos, parehong residente sa Barangay Poblasyon, Pagalungan, Maguindanao. Dead on arrival sa ospital si Mangkog Ali ug ginatambalan pa sa mga doktor si Musa. Nasayran nga ang duha wala mihunong. Dihang gi-flag down sa mga pulis sa Barangay Upper Baguer, Pigkawayan, Cotabato bandang alas 5:45 kagahapon sa hapon. Matod sa mga pulis, gipabutan hinuon sila sa mga suspect, hinungdan nga midepensa sila, sanglit i-entrap unta sa mga otoridad ang mga suspect. Nakapadagan pa sa ilang sakyanan ang duha ka mga suspect ug diyang hapit na moabot sa crossing sa highway sa Baguer, nabanggaan niini ang pula nga multicab nga gikaangol sa usa ka senior citizen na naa sa front seat ug na-injury sab ang driver. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga sila Ali ug Musa giingong responsable sa pagpakatag og smuggled nga sigarilyo. Nakarecover ang kapulisan og punto kalibre 45 nga pistula na naay mga bala, siyam ka box sa sigarilyo nga nagkantidad og 135,000 pesos. Duha ka sachets nga naisulod sa gituang shabu, basyo sa bala ug cash nga 11,000 pesos. Gikatakdang kasuhan sa mga pulis ang suspect nga nagpaayo pa sa ospital.